post, tinood na, gabukid ko. Pero real talk na, taga syudad, no? O real talk ko, taga syudad, no? O yung youth, tagipuyan, inyuha din na. Real talk na. Kung ipuyan yung youth, inyuha din na. Kung hindi mo nila siniguro, mulayas mo. Hindi mo nila siniguro, mulayas mo, ana. Round to game? Local rap artist, yun si Nas DJ. Pero yung kanta, mura na dunggaban sa ilok, mura nang itag taas sa ginhawa. Ganang sample? Dagan nagstorya og bati, pero wala pa nung balinga. Busa positibo lang na pirmi bahalag magkinaon sa yawa. Yawa kawati mo ba oy? Why mo believe mo anay kada pikas muli niya mura na kag inhale exhale. Mura kang bata si punon kani suol lang hika. Ako pa nimo no kada kanta nimo mag-um kag nebulizer. Ako mo angkol kung wala ko mga kanta kay baguhan ni kuanay nga industry. Pero karong gabi una di ko musugot himuon ako nimong underdog. Oo, baguhan ko na yung duwa pero dili ko nimo mapapunog. Kadi ko matahan mo lo tag probinsya ni andam ni makigbaliyay og bukog. Kay gangster ni kag pangalan jay pero sig asa tam abot di ko patiyo nimo kurog. Oh, underdog, bunog, bukog, kurog. Kani tanandya no nimo pasinati. Dili pa kanhagat og sparring ni kanako magsilbi. Kay malapak man ang buhaton sa kumo malrubtang akong kagahe. Kay kulotahon kag maayo diha. Kay kulotahon ka pag ayo kay kulotahon ka pag ayo sa kulata ikaw nga mangurog. Kita-kitakan kag maayo di hantod nga bali mong bukog. Yung lahat ang kulata gamit ako makinom hantod sa tibok lawas mga bunog. Kadiya nga feel na karong gabi una ika kung himong underdog. Oh, pasensya gaan ko nga linya pero ay kabla kami go nako special rhymes migo para rin sa imuha. Total libog naman ka mas libog-libogon pati ka. Di ba kasabot ato tao ato do amang rhymes sign bars. Amang rhymes sign bars. O dili ka kalikas akong sulit pa siniguro kong maigo kasong aprikat wala og to siniguro kong mamugno kang mura kag patay. Chris Bros frozen. Unya imo uyab ako retry literal nga ikaw ma-break broken. Ikaw man tabangan mo kantot imong uyab sa akong mga barkada genggang bengen. Ikaw man na magluhon big malaka well dala pa kiloy kinabalog na misa Chris Prestoen. Ano sa taga Mambulo daw siya. Kaning naungay pamilyar kay nako kay mo ni mga namug muna mga sa tindahan na itong skin proven, ngayon og dugmok sa mua. Round 3 game? Round 3 game? Sige asa ka muagi, delikado yung nasudlan. Diri pagkas tagakay na masin, o diri ka masudan. Kaya diskwido na ka daw, di ko mo kaya nga madutlan, kaya di na mahadlok sugat, sugaton pas kamatayan. Oh, nasudlan. Sudan, di madutlan kamatayan. Wala ragud ako kung giriwan. Kaya dili masilbi mo rifle sa kong pistol nga kay silencer. Ako ring ipugan ting kadbuto bata bullet rekta sa mong ulcer. Rekta sa mong ulcer. Kay kaning duwa pariratan gutom sa kadaugan. Samta ako rin ako angay magpakalawon para ingno lang brutal ang pamagi. Kundi andam ni masam og maligo sa gawas ning mga bladi. Ning anak akapanti malarabildi akong atake bisag sa gumpat ni modo. Di ka na ako magsilbi kay kun gabi unay kay himuon akong karne. Mula brutal kila akong pamagi mga tawga ko og tsake. Kaya bisag bali-bali pang abli-abli sa nagaspit sa Pornhub, dito na ako magsilbi kung palag to na ako. Please do tabangay ko labayon natutog tae. Kay pasikate da ko ni si Nas DJ, pero dili na ako magsilbi kay mastas buwan og strategy. Ayo pag select sa mong ginikanan do kung ganahan ka og cash G, kay bisag public kung sibilan kibaw kung wak og Gcash G. Kaya akong giskulan kursong computer technology. Ug na sparring do ato sa gawas saman. G? Oh, wala ko ana dili kong sukol mong ayaw kol kasabato event at ika inimi batsulot ang binyo we are all family di ta angay mag-unay kay katribo rat ikabay busa karong gabi una G-Boss Las TJ ustang MC usang mga tawo nang lantaw dire TY